Mga residente sa Cagayan de Oro nabalaka sa posibleng pagbalik sa rotating brownout sa Mindanao tungod sa gipahigayang maintenance brownout sa Steag State Power Inc. Ang Steag ang kumpanya nga naghatag og 20% nga supply sa kuryente sa tibuok Mindanao mianunsyo nga sugod karong adlaw i-shutdown nila ilang Unit 1 ug Unit 2 power plants. Apan si Jaime Paguio kinsa Vice President ug Head sa Customer Service Division sa Cagayan de Oro o Cagayan Electric Power and Light Company Incorporated ni klaro nga walay schedule sa brownout sa syudad karong adlaw. Pasabot niya nga kung dunay brownout nga masinati, dili kini ang pag-shutdown sa Steag mo'y hinungdan niini apan tungod kay anaa lamang problema sa linya. Si Jerome Soldevilla, ang Communications Officer sa Steag, ni pasalig nga nangita sila karon og paagi nga dili mahitabo ang brownout.